Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Hangtod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man nga referensya nga gigamit, gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia nga mga pamaagi nga maoy atong pamaagi o among pamaagi nga gitudlo ni Master. Og niining tungura, among mga pagpanghinaot sa tanang mga kaigsunan nga kanunay mo nga naa sa atong programa sa pagsunod. Og labi na sa mga chapter president nga mao'y nagpaluyo usab sa ubang mga sibihan diin ila kini nga gipahigayon. Salamat sa inyong pagsuportar, labi na sa PBCM compound nga padayon usab ang ilang mga pag suportar para maialagan kining atong programa, og labi na usab nga dili nato pagkalimtan ang atong mga hatag sa binulan man ang atong obligasyon mahitungod sa palace reconstruction, og dili pagkalimot kung adunay atong mga konferensya Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 o sa among mainitong pagpangumusta sa mga kaigsunan sa nagakalainlaing dapit ug sa mga kahigalaang tigsunod. Og kumusta og mayo usab nga pagpatalinghog sa gihapon. Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y usa nga makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RMN DXPR Pagadian City. 1:00 ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon matag adlaw kita nga Domingo. Kumusta sa tanan nga mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Donald Ainley og sa mga kaigsuonan nila ni Sister GD Ainley Palabrica og nila ni Brother Boy Padiron og sa imong pamilya, mga Albarico family og sa mga Aladad family og ingon man sa mga Jalil family, kang Brother Marcial ug kang Bibi Jana og sa imong pamilya usab nagapatalinghog, ingon man kang Brother Marcial De Leon og sa imong pamilya, mga Aribado family nila ni Sister Raquel Aribado usab og sa imong pamilya, mayong pagpaminaw. Dinhi sa Butong Pinamungahan, Cebu, dinhi sa DYRR radyo natin, mga kaigsunan, sa inyong gipatalinghogan karon, mabati kita sa ingon ini nga oras, 12:00 ngadto sa 12:30 ang takna sa kahaponon matag adlaw gyapon nga Domingo. Og kumusta sa mga kaigsunan, labi na sa mga kaparentihan ni Brother Rene Tilibrico, ang kaubang ministro, ang iyang mga kabanayan sa iyang mga pamilya, mo'y nagtampo-tampo sa paghatag aron nga mohatag suporta nining atong programa dinhi nining maong sibihan. Og ang programa sa PBC mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, mga kaigsunan, dinhi sa DYLE Cebu, dinhi sa DYHR Toledo City, dinhi sa Real Radio Surigao City, dinhi usab sa Radyo Pilipino Butuan City, og dinhi sa City FM Bayugan City. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Power Radio Valencia City, dinhi sa DXMB, RMN DXMB Malaybalay City, dinhi sa radyo natin dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Dinhi usab sa Radyo Bandera Iligan City, dinhi sa RMN DXDR Dipolog, dinhi sa RPN DXKD Dipolog usab, og dinhi sa DXMM FM dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Dinhi sa Cagayan de Oro ug sa Misamis Oriental mabati usab DXRU Radio Ultra og dinhi usab sa RPN DXQ Teleradyo. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Power Kabusis Power Radio. Dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa Waikurat FM, B Radio Waikurat FM ug dinhi sa Gingoog City sa Rail Beat Radio. Di atong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 og sa Smart 0908-3938-768. O karon sa paghisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang atong pagkahisgutan karon, Brethren, para sa mga kaigsonan nga pagpabantay, no, naay atong mga kaatbang nga lain nga mga relihiyon sama sa Sabadista, no, Mitchell Bendilio, pero ato sang giatiman kini, Brethren, kay niguhimok pud ang iyang mga gaway ni Pedroso Bailo nga usa ni sa ministro sa PBC nga naglain. Nga nagtukod ni siya og pagtulunan nga gitawag og SLGC, Council of the Living God Church, kinsa siya mao ang nahimong founder diya niana og nagpatitulo sa pagpatahod nga Most Reverend Monsignor Pedroso C. Bailo, Supreme Bishop, President and Founder. Unya nay mga pamilya nga tukiro nga nakuha og nadala tungod sa iyang pagpatutuo. So walay pagsusi og walay pagpamati tingali ni sa ebanghelyo. Tungod kay ang katawhan sa Dios, pag makulang ang kaybalo, Brother Ronnie, ikalaglag nila. Unsay prueba? Akin niyang prueba, Reverend, mismo ang Dios mo nagpayag niini nga pagka ang katawhan niya gani kulag kahibalo, laglag yun ang paingnan. Niya basahon ako sa Osias sa nakasulat sa kapitulo 4 bersikulo 6, Reb, ang pagprueba sa atong gipahayag matud pa dinhi nga atong mabasa. "Ang akong katawhan," pahayag kini sa Dios. "Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo." So diha lang pagbasa usa nga hinungdan nga malaglag ang tao bisan nakaabot na ta sa pagtulunan sa Dios kung kuwang ta sa kahibalo. Matud pa sa Dios, "Ang akong katawan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo." Unya kung nagpasakop sila ni Pedroso, diin man mo sa pag-ebanghelyo ni Master nga nag-iyon si Master nga pabantayan si Pedroso Bailo. Kay kana siya magpatutuo kay tiaw mo'y ang PBCM, imbis Pedroso Kabaktulan Bailo, kay mamaya iyang middle name ng Kabaktulan, agrambol niya pati pa middle name sa iyang mama na, manang Kabaktulan, middle name siyang papa Mabilin. Iyang gihimo nga kanang PBCM daw ngalan na niya kay siya katumanan ana. Giunsa niya? Pedroso Bailo. Ang P nga Philippine, ang B benevolent, unya ang C Christian missionary, ang M giingon na Pedroso Bailo Kabaktulan Mabaylan. Usa sa mga igsuon sa pagtuo nga gisugdan ni siya pagpapatuo-tuo ba, Brethren, nga maintenance ni siya kay mao man ni gamito ni Pedroso pagpamanday siyang balay og dunay diferensya. Siya nakasinati nini og nakahibalo sa mga pag-ebanghelyo ni Master. Okay, Reb, atong paminawon ang usa sa atong kauban nga misyonaryo sa PBCM, Brother Edito Soltarin, kay kini siya kalakip man ni nga nakadungog sa mga pag-eksplikar ni Pedroso Bailo. Niya nadumduman pod ni Brother Edito Soltarin nga namulong si Master nga ay mo kumpiyansa ni Pedroso Bailo kay kana siya magpatotoo. Niya atong paminawan. Mga kaigsuonan, niya karon atong pamation si Edito Saltarin din nakasinati siya nga sa dugay ng panahon ni si Pedroso Bailo nga naglain na gikan sa pagtulon ang PBC, magtukod sa Cell of the Living God Church. Sa wa pa ni siya magtukod niya na aduna nay iyang gihimong pagpatutuo sa iyang kaugalingon. Ari ato pamation si Edito Saltarin siyang kasanitian mahitod kang Pedroso bahin sa pagpatuo sa iyang dapit. Ako diya si Edito Saltarin nga maintenance sa balay ni Pedroso Bailo. Adtong mga tuiga sa 2003 mo gini iyang gisulti uban sa daghan po nakadungog ani, pero dili sa nako mako kinsa ni mga tawhana. Unya na pamatuod siya nga ang iyang plano nga magtukod siya pundok kay dinhi kuno sa sulod sa compound walay tao nga nakaila daw niya may pakuno sa gawas kay tinawod siya inaminan. Ganis mga panahon sa kahaponon mao giilahang paghimo sa paghubad sa mga paghubad sa mga simbolo. Gani ang iyang kauban si Rosal, si Juan nga kumaling o uban pang iyang mga kauban. Gani ako niyanyo nga moapil sa ko karon ko mahibalo ug unsa po'y kuan ba mabalan pod ug unsay ilang ipanghubad. Gani usa nga ko nahibalan sa iyang pangalan. Nga iyang pangalan nga Pedroso. So kining iyang pangalan, iya kining gibuwak-buwak. Atong sugdon siyang sinugdanan siyang pangalan nga Pid. Ang Pid daw sama sa gingon nga kung Pid kuno binayran na daan. So ang Ros nagpamatuod sa usa kuno ka bulak. Ang katapusan siyang pangalan nga So nga makita nga mao daw siya. So anang mga tuiga sa 2003. Pakana iyahang gi pamulong. Gani iya ganing giapil ang ngalan sa pagtulunan nga PBCM nga tinukod ni Master Tomas Neo Senior nga giubad niya sa iyang pangalan uban sa middle name sa iyahang amahan og inahan. Ang PBCM, Pedroso, Api, Baylo, Angsi, Kabaktulan, og ang M, Mabilin. Gani niadtong mga nangagi gani mga katuigan sa linya pa to mga 19 na 96 siguro padong sa 99, gi ebanghelyo na ni Master nga hayaw mo kumpiyansa ni Pedroso kay kini maabot ang panahon nga kini magpatuo-tuo. Oh, nakita nato, mga kaigsunan. Nya nganong musunod man kuno ta nini, amo lamong gi-aware kay basig makaabot ni sa lain-laing dapit, unya malinglat ta siyang hubad nga paid kuno, gibayran na kuno. Ang rose mo kuno na ang bulak, ang saw, past tense na lugar sa see, nakita na lugar ang bulak nga binayran siya di ay nagpabulak, bulak di ay siya nga rosas, pero atong susihon kanang paid nga binayran og ang rosas mao kana sa iyang ngalan, Brad Ronnie, nga mahubad niya na. Dili gid mahubad kung atong istriktohon ng Pedroso, Reverend, kay kung maingon tag PID, PED man na, kay ang spelling sa Pedroso PEDROSO. Unya kung maingon tag paid, ang bayad PAID, mo nang paid. Pag ingon tag rose, bulak, ang rose ROSE, ang iya rose ROS. Unya og atong istriktohon gyud, ang nabilin O na lang unta. O nga gi padayon gibutang so gikuan siguro gi double S Pedroso, ang so daw kining past tense sa see, tanaw. Di man na mo past tense sa tanaw ng saw nga spelling sa ngalan kay ang saw nga tanaw nga past tense is AW. So sa pangalan pa lang, Reverend, wa na magkadimao, nagkatulibagbag na sa paghubad sa Pedroso nga matod pa binayran paid, rose bulak og ang saw nakita na niya. Oh, nakita na lugar, siya mo gipasabot nga bulak nga nakita na daw be. Kay ang iyang ngalan og magngalan tag first name og middle name og last name. Ang iyang middle name Kabaktulan man, diingno unta Pedroso Kabaktulan Baylo. Ana man na, naunsa man nga bara kawaton niya ang PBCM, giapil niya ang apelyido sa iyang papa og iyang mama, gi rambol ba, murag suertres bitaw, doktrina man ni sa sugal nga suertres. Kay giingon na diyang Pedroso Baylo Kabaktulan Mabaylan. O di ba na pagpangawat? Karon nagpabulak-bulak siya nga rosas. Pero sa Biblia, kinsa ang bulak nga rosas? Eh si Salomon. Unsay priba, Brad Ron, sumala sa Biblia? Okay, basahon ako dinhi sa basahon nga gitawag ang Awit ni Salomon. Kining mang basahon kang Salomon man ni nga mga awit, mga alawiton ni Salomon ba. Sa unahon ako ang kapitulo 1 bersikulo 1, matud pa dinhi ang Awit sa mga Alawiton nga iya ni Salomon. So kining basahon nga Awit ni Salomon, kang Solomon gini. Si Salomon sa Biblia gitawag ni siya Rosa sa Saron. Niya, sa kapitulo 2 bersikulo 1, gingon kini sa pagpahayag, "Ako mao ang rosa sa Saron o sa kaliryo sa kawalugan." Kining rosa, og basahon nato ni sa Biblia ang Katoliko, Reverend, nga dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, unya gitambayongan sa mga scholar sa Biblia, Katoliko ug mga Protestante, giklaro na kining rosa mao ning rosas matod pa dinhi. Awit ni Salomon kapitulo 2 bersikulo 1, sa awit na sa mga awit ni diri sa Biblia ang Katoliko, "Ako usa lamang kaihalas nga rosas sa Saron." O ang rosa mo nang rosas. Kinsa sa Biblia ang gitawag bulak nga rosas o rose? Hindi man si Pedroso, ang founder sa SLGC, kundili sa Biblia ang gitawag bulak nga rosas mao si Haring Salomon. O di nakita nato, nagparosas-rosas siya pag ari na sa PBCM, Brad Ron. Kay gitawag man og Pedroso Baylo Kabaktulan Mabilin. Kay miduli man na siyang papa ng Mabilin. Unsay kalaki nini? Ha? Wa gid ta binli, Brad Ron, nga masakop ni Master sa iyang yung pamilya ni. Ha? Gikan sa iyang inahan ug sa iyang amahan. Pamilya, mura bitaw og panahon kang Noe nga ang nakasulod sa kaluwasan diya sa arka ni Noe duha una, iyang asawa ni Noe ug siya, duha na. May tulo ka anak nga lalaki si Noe, di sa ato pa pila na sila? Lima. Nakaasawa man tong tulo ka anak ni Noe og tagsa-tagsa nila, di tulo ka lalaki, di nakaasawa to sila, di unom na, walo tanan. Na mo nang gipamilya na lang niya ang PBCM, Pedroso, Baylo, Kabaktulan, Mabilin. Na karon, kung atong susihon, mga mahal na mong tigpaminaw, makiigsonan, gadana dana ni kay pagabot nga gisugo siya nga kongkiron si Pilimon Riambonanza diya sa dapit sa dinhi dapit sa Dipolog, sa gitawag og Rizal Shrine sa Dapitan, no, naman ilang gitawag diha og ilang tigumanan diha na diha ilang kampo lugar. Kung kiron si Pilimon Riambonanza, tuod nakaistorya si Pedroso dito, pero ingon pag Pilimon Riambonanza, iyang gigamit dito kung kiron siya, imbis na anas katumanan sa Espiritu Santo ang iyang gipalusot dito nga siya kuno si Hesus Kristo. Tiaw maning rosasa, ha? Rosas nga si Hesus Kristo. Eh, unsay priba, Brother Ron? Akin niya priba atong paminawon ang tingog ni Pilimon Ondok Reambonanza ni Areb. Kay wa may oxygen na oxidizer man ang oxygen. Oxidize mo na, musunog mo na. Ngunit labing sikreto nga akong itudlo kaninyo. Wala niya sa mga pastor. Nagbida ka nang naang sakop ninyo. Wala ka ni. Wala ka ning kalama dito man ko. Nakanta man ko dito sa ilaw. Kay gidala man ko dito ng Pedroso. Kay si Pedroso nag-clean man itong siya si Kristo. Wala iyang kauban mo po si Juan. Juan po nga lang itong iyang kauban. Mo po si Juan na Bautista. Si Pedro po si Kristo. Pedroso. Pedroso nga lang ito. Oh, di nakita na to. Pag-abot niyang Pilimon dito, reklamo si Pilimon nga nakaadto man ko dito diri lugar sa atong dapit, Brethren, sa Central Office sa Barangay San Antonio, San Misamis Oriental, sa PBCM, pero nadako na siya kay nagpatuo man kuno si Pedroso nga siya mao si Hesus Kristo niya. Si Juan pod nga kumaling iyang kauban, iya pong gihimo lugar o kinsa naghimo ani, Juan daw nga Bautista, di lugar aron mo pamatod si Juan nga kinahanglan mosunod gid ka kay mao ni si Hesus Kristo. Imbis ang atong doktrina nga nasa Espiritu Santo, nakabalik man Hesus Kristo sa ato pa, Pedroso, ikaw mao ang nagsaad ni Master sa doktrina nato nga Espiritu Santo. Yama-yama man ka. Unya kining mga bahina, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan, ato maning mapamatud-an. Ngano man? Tungod kay si Kristo, kung siya mao man eh, di naman pwede nga si Kristo mo mobalik kay di naman makita pa pag-usab si Kristo sa atong doktrina, Badron. Nganong nakabalik man taon ni Pedroso niya, nagpamimbro pa sa PBCM, kauban man ni nga ministro niya sa gihimo ni Master nga labaw kita man o ako may labaw kay gihimo man ni Master nga chief minister sa ato pa, dako sa mga magwali diya sa pulo nga ministro. Na karon, nanganong naa man siya nga iya man gamiton ang pagpatuo mahitungod kang Kristo? Unsay gipahayag ni Kristo mahimong Pedroso Baylo Rosas? Wala gyud, dili gyud mabasa nga ang pahayag sa atong Ginoong Kristo, Pedroso mahimong bulak nga rosas. Unya dinhi makita, Reverend, ang pagkalimbungan o ang pagkatraidor ni Pedroso sa atong magtutudlo. Anang panahon nga niadto siya ni Pilimon Reambonanza kay gisugo siya ni Master magmisyon. Sa ato ba si Master mo'y nagsugo niya, unta si Master mo iyang ipamatuod, pero tanawa ang pag-confirm ni Pilimon. Ni claim dahil ni Pedroso nga siya si Kristo. Uy, mo nang ningon si Reverend nga naunsang pagkaunsa nga. Ang matuod nga Kristo mo may nagpadala sa Espiritu Santo. Nya si Mastermind mo atong gilang Espiritu Santo, lugar si Pedroso, lugar mo nagpadala ni Master. Tanawaran ng pagkatulibagbag. Unya kung ang atong Ginoong Kristo mo atong kuhag pahayag rin, wa na may pagbalik og Kristo. Na kana si Pedroso di gid mohaom nga siya si Kristo. Ang moabot kadto mang iyang gipadala nga Espiritu Santo nga matod pa niya mao na iyang puli, di man kay siya naman ron mahimong puli, kay samtang si Master ni Paula siya na kuno puli niya nagpa-Kristo. Nabaliktad kay sa Biblia ang pulihan ang Kristo. Dili kay ang Espiritu Santo mo'y pulihan sa Kristo. Nabasahon ako sa Biblia. Sa Biblia rin nga ang buhing pulong ani ko mobasa sa Mateo kapitulo 24 23, no? Kapitulo 23 sa Mateo bersikulo 39 giingon. "Sultihan ko kamo," pahayag ni sa atong Ginoong Hesus Kristo, "nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios." Dili na diay makita ang Ginoong Kristo rib. Unya naa siya ipadala nga matod pa niya, "Andam na kamo nga mudawat sa akong gipadala nga kana gikan sa Dios." Og kung kinsa ang gipadala, walay lain ang Espiritu Santo. Unya kanang Espiritu Santo nga gipadala, si Kristo ra po nagingon nga kapuli kana niya. Basahon ako. Biblia nga ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 og 26 akong basahon. Pero sa di pa nimo basahon na, Brethren, arita sa Biblia nga King James Version para pagpakita nga ang Espiritu Santo mao na ang pinadala niya. Okay, basahon na to ni sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26. King James Version sa nato basahon, ato din ibalhin sa laing version katong ang pulong sa Dios nga ako nang gikasitar matod pa dinhi. "Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo," pahayag ni Ginoong Hesus. "Apan ang Manlalaban, ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong igasulti kaninyo." Busa katong gipadala ni Kristo sa diling di na siya makita, katong "andam na kamo mudawat sa akong ipadala kaninyo gikan sa Amahan," mao ditong Espiritu Santo. Unya kining Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan nya si Kristo di na makita, kapuli kini ni Kristo, si Kristo hani mo namulong. Oh, ipadala sa man gumikan sa iyang pahigayon, Brethren, kay siya man ang gihisgutan, pero kining Espiritu Santo siya pud ang nagapadala niini. Tinuod ka na, Reverend. O diya, basahon nato gyapon. Gawas nga gipadala sa man gumikan sa iyang pangamuyo. Oh, si Kristo po nagpadala po nini. Basahon nako dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26. "Apan inig-abot unya sa Manlalaban ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan, kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako." Wow, di naklaro na to nga ang Espiritu Santo mao'y gipadala ni Kristo sa dili na niya pagpakita og ang Kristo ug ang Espiritu Santo mao'y magpanghimatuod. Giingon og magpanghimatuod daw. Ang pagpanghimatuod sa Espiritu Santo, pamatud-an pud niya si Kristo. Mo na nga sa atoa gipamatud-an ni Master nga si Hesus Kristo, brethren, Dios. Mabasa man na sa Juan Kapitulo 1, versikulo 18 sa Mayong Balita Biblia. Okay. Basahon ako rin niya. "Sa pagpayag, wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios." Oh, klaro kayo, anak nga Dios nga pinangga kayo samahan, mo'y nagpaila kaniya. Muna sa panahon kang Master nga mo'y katumanan sa Santo, yang gipamatudan ang atong Ginoong Kristo kay mo ni ang nagpadala kaniya gikan sa Amahan, nga ang pagpamatuod usa ilhon ang atong Ginoong Kristo nga Dios, kay nabasa man pod sa Biblia. O nga si Kristo nagingon siya magahimog panghimatuod kanako o magpasidungog. Ang pagpasidungog ipaila nga si Kristo Dios. Unya, ang giingon nimo nga ang Espiritu Santo puli, brethren, di kay siya mopuli sa atong magtutudlo kay mamay ang gipalupok diri sa mga taong nalimbungan niya na mga pamilya nga tukiro ug uban pa. Tinuod ka na, basahon na nako nga ang Espiritu Santo mo'y puli, dili kay ang Espiritu Santo mo'y pulihan. Juan Kapitulo 14, versikulo 25 ug 26, unya sa Biblia nga ang pulong sa Dios nako basahon reb, matud pa dinhi. "Kining mga butanga ginasulti ko nagdaan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako," pahayag ni Ginoong Hesus kini. Apan kon makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan puli kanako. Kinsay puli sa atong Ginoong Kristo? Walay lain ang Espiritu Santo. Dili kay ang Espiritu Santo pulihan og Kristo. Mao na ka kini si Pedroso nag-claim man diay nga siya si Kristo. Lugar ang mahitabo karon ani nga sa Biblia mao may pulihan si Kristo ang Espiritu Santo, pero ang mahitabo karon siya na hinuon mo'y gipulihan niya ang Espiritu Santo tungod kay si Master mao man ang Espiritu Santo. Nya siya man ka mo'y mupuli kay siya man kay magpadayon sa buluhaton din mulugar nga siya puli karon ni Master nga si Master Espiritu Santo. Tanawa ra gani ang pagkatulibagbag. O niya sa ngalan nga PBC nga iyang gikawat kay gibalhin sa iyang pangalan nga ang pangalan mo sumada sa family circle na, Reverend, kay giapil man ang middle name sa iyang amahan nga unta ang proper gyud middle name raman sa iyahang inahan mo dadon. Mao na nga ang proper Pedroso Kabaktulan Baylo, pero haron gyud nga mosumada sa PBCM kay gikawat niya ngalan sa PBCM, gibalhin siya ngalan, matud pa niya Pedroso Baylo Kabaktulan mabilin, dili na mo'y saktong hubad kay kawatan man ka. Ang sakto ana kanang PBCM hubad para nimo Pedroso mo nang P, ang B pabantayan. Oh, bantayan. Oh, kuantong P kay mudubli ng P. Pedroso bantayan, kanang C katumbas man na sa K. Kay ang M dayon mangawat o magpatuto. Mo ni saktong hubad para nimo. O, di nakita nato, mga kaigsunan, mga mahal namong tigpaminaw. Nagparosas-rosas pa, pero biblically speaking, ang rosas si Salomon. Ha? Na karon, na kabalo man ta ni Salomon nga dagag asawa, bisig mo, atimpod siya kay rosas lang gud siya. Na gawas ni ini, napay iyang gigamit kining na may iyang mga leaflets nga gipakita, brethren, nga mura kadako ba sa long coupon ban ba. The Seal of the Living God Church is LGC Incorporated, Securities and Exchange Commission registered lugar sa SEC number CN 2004 28566, Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental, Central Office of the Orient Hilltop Training Center. Daghan man ni giingon SLGC biblical significance, pero diri sa litra nga B, brethren, kung atong basahon, brethren, unsay nakabutang? Okay, gingon din sa litra nga B, gipatikan sa singsing sa hari. Uy, hari daw kuno, kinsa man ning hari ah? Supreme Executive Bishop, President and Founder SLGC. Oh, wa may lain. Na ang gibutang nga sitas, Esther kapitulo 3 bersikulo 12. Kini gisulat o gipatikan sa singsing sa hari. Napagid Esther kapitulo 8 bersikulo 8. Gipatikan sa singsing sa hari og walay tawo nga makausab. Gipatikan sa singsing sa hari. Kinsa man ang hari? Ang hari man daw sa Supreme Executive Bishop, President and Founder sa SLGC, kinsa man na? Di si Pedro Subaylo ay nagpahari-hari na ni siya, Reverend. Nakita mo na, ha? Nahimo na yung hari na dugay, mga mahal lamong tigpaminaw. Muna nga, dili ta mutuo ni ini, kay matod pa, nagpatutuo ni, nakadungog man ta ana, niya nang bahina kang Pedroso. Busa, gani si Pedroso sa kasaysayan, namantay mga nga basahon, usa sa basahon, brethren, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kabalo man ta ani nga gipusasan ni si Pedroso, pusasan bagod ni Master ug maayo pa ning tao. Kana gipusasan kay nakita ni Master nga kini si Pedroso magpatuo-tuo. Tanaw ra gibuhat na pas Master. Ha? Girehistro ang iyang pundok. July 30, 2004 nga si Master ni Paulay September 26, 2004, di 2 pa ka bulan ay si Master ni Pawa nagtukod na si Pedroso og pagtulunan mo nang si Master kay Dios Espiritu Santo natanaw na niya nga magpatuto si Pedroso. Napatik sa basahon sa mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa pahina 59, Reverend, niya sa paragraph 170 matod pa dunay panahon nga si Pedroso Baylo og Juan Kumaling gipapusasan o manang gapos, katumbas man sa gapos, gipapusasan ni Master o gipapriso sa palasyo o gisunugan pa si Pedroso Baylo og bisti sa pagkapari tungod kay nalantaw na ni Master ang sangkuan nga magpatuo-tuo. Busa amo kining gididikar ngadto sa tanang mga membro sa PBCM aron kung moabot sa atong dapit dili kita magpalingla o magpatuo nini. Ug tungod kay miabot na mga oras, Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Sr., kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan usab sa kauban nga evangelista o ministro. O kini usab ang inyong igsoon Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami may manhangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.